Duha ka mga medalya ang nauli sa duha ka mga sugbuanong bodybuilder human midaog sa managlahing international competition sa bodybuilding. Atong ibida ang ilang istorya sa kadag-ugan pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Gihulagway nga usa ka strong mama kining usa ka inahang bodybuilder kay gawa sa kasulido sa iyang lawas ligon usab ang iyang gugma ngadto sa iyang banay. Sa kapinwalo ka tuig nga pag-gym, malampuson niyang naangkon ang gitinguha niyang lawas og karon lang tuiga nakadesider siyang mosalmot sa bodybuilding competition. Ang strong mama giila nga si Charis Navales Dacalos, usa ka personal gym trainer og inahan sa iyang duha ka mga chikiting taga-dakbayan sa Toledo ning probinsya sa Sugbo. Iyang nauli ang silver medal sa WFF World Championship Pro AM ngadto sa Lom sa nasod sa Indonesia niadto November 20 ning tuiga. Gihumugatan ni Dacalos ang kamahinungdanon sa pag-ehersisyo ilabi na sa mga inahan nga sama kaniya. Importante no nga atong ampingan atong kagalingon, so dapat sa nag-exercise ka, not just to look sexy but also to be healthy inside. Now, importante kaya ang exercise, especially those moms, ang uban man good magulaw na sila nga, di na namo kaya mag-lose weight, to be skinny, it's not a easy. Even 1 hour, sa 1 hour lang to do exercise can make a big difference na gyud siya. Dugang niya nga himo ang role model ang kaugalingon isip ginikanan aron sundon sa mga anak ang pagbaton og maayong panglawas. Samtang, napiling overall champion ang bodybuilder nga garbo sa Asturias nga si Jude Vincent Rica Plaza sa Natural Bodybuilding Australia ubos sa kategorya nga men's physique. Aminado siyang biktima sa body shaming kaniadto nga mo'y nagtukmod kaniya aron maningkamot nga makaangkon og nindot nga panglawas. Karon, mismo siya na ang mutabang sa mga nagtinguha og maanindot nga lawas isip usa ka fitness coach. Mensahe niya sa mga nag-body goal sunod tuig: wala man ka mag-workout kay para sa laing tao, nag-workout ka para sa imuha. So dili ka mag-agad. Let's say if mo-absent imong training partner, mo-absent lang pug ka. Ayaw. Kung absent siya pag gym kay para imuha ra gina. So ayaw pag-agad sa laing tao. Maong mga kapuso, kung nakaya sa strong mama nga si Dacalos ug ang biktima sa body shaming nga si Rica Plaza nga ma-achieve ang #body goal, this is your sign mga kapuso alang sa imong gitinguha nga #bodygoal 2023. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.